Nagpupo na ka? Sugod na tagpupo? Pupo taan. Mo niya mo mga trabaho dito. Kasapi ra gyud. Ay. Kabalo mo? Nami diri sa among silingan, oy, nani mi diri, oh, nami diri sa ilang tabay maglaba. Ay, ay, kung kuanin na imong dagway di tabon-tabon ni di makita ng kagwapa ba. Oo, di ba? Ang ate mo nag-live-live ang pud siya mao di ay. Mura hinungdan. Yun ani mi diri, ah. Magbayaw na sila duha. Dayon layo, medyo layo naman to ito kay nahupda na magtubig to among isa ka silingan nya. Kami kay mami atabay. Oh, dire na pud mi sa among isa ka silingan, oh, di ba? Malhin na sad. Malhin na sad mi dire. Oy, naani dire ang bukid. Oh, na pait ning nata sa bukid kay wa man tay gripo. Oh, nagpabuhat na sila og ilahang balay. Oh, nana sila'y balay. Nice kay diri ba? Ang isa oh, namisbis na siya kay diri sa among lugar walay ulan-ulan, Ginoo ko, tabang tigai pud taw mig ulan diri kay nanginahanglan among tanom og ulan. Napo ning amo pong isa pod ka bata. Oh, bago na sila na magpamahaw. Di, hugas na silang plato. Kami ani, mo pa'y paghubas among nilong ag. Oh, napo dito po do, yaw-yaw pod siyang anak. Manguli na pod na sila sa ilang balay. Ay, Namita sa nang tab oh. Kanuri na tubig ba ron nga diretso na. Diretso na waswas. May kay tin-aw kailan tubig dire. Oh, naapod oh, manglakaw mo anin dalan, dili mo masigyaw-yaw ha. Oh, pauli na po na sila sa ilang balay. Ilhan kayang bag sa Avon, no? Ngayon, napo ko nana. Napo ko atong kuwan po nana, isling. Oh, anion daw paghugas og plato. Di ba? Lamo-lamoon lang. Oh, lamo-lamoon lang daw niya. Oh, naay bunga oh, daghang bunga ilang mangga. Papa, kulang-kulang ko dito. Jan, piso. Karon mao na po ning tabaya ron ang kuan. Uy, lalo magiday kaayo. Upat. Gipunan ba nagkuan kuan kalot niya. Ah, gipon ano ni kalot di ay. Oh, buaan daghan kay lapok wala tong lubog ya. Kaliguan ng ta mura na di tagkabaw atong kana atong kuan na di ay. Sigtag kaliguan ng lubog. Mura di tagkabaw. Namo na pagkuha sa kuan. Kuan na Tin-aw tinaw na na. siya, din kusog na siya mga kuan. Mutubod. Dili na- Oh, daghan na siya tubig mo pundo. Na oh, wa pa gyud anak kuan nakatunga. Lagi oh. Magkuan man na Pero lalom gid kay siya oy. Lalom gid kay guys. Oh, nanagid sila balay. Oh, diba? Ang labhon nun, nagpaabot. Grabe kadaghan. Wap! Oy, hawa di, hawa di ha, mahulog ka. Mahulog ka di, Dudong. O kabalo, Dudong ka or Inday. Pero nga si Nina. Nahubo ang isa, nahubo ng isa. Yung ina niya, ana niya paghubo na yung si Nina. Kaya nababayi naman siya. Ay, kay kuan inyong kaning inyong balay ba? Unsa ni kining uniform. Uniform, gud. Unti lang yung ding-ding ani. Ah, so okay ra na. Mas may na ni nanay kay bugnaw. Ay, tara oh. Oh. Yan na po kong i-appeal, oh. Oh. Oh, mao ni dere oh. Nanlaba ka, day? Manglaba ta dahan kay labhonon. Duha ko kaadlaw wa kalaba. Labatan ni kay Ginoo ko, uloron unya ta. Inahang angling wala na tubig. Mahutdan ako kanang mahutdan gid usahay gid og kuan. Ato at may video-video ng tani. Kay i-post din ni sa kuan. Anjinin daw.